Guys, welcome back to my channel. So it's me, Probinsyana again. So mag-Bisaya talking ta karon. Guys, ang i-witness karon ko kung saan sa paglalim or sa pagbalhin sa balay, pagbalay. So, kung nagwapo, ano si? And tanaw na to kay first time pa na ako nimo tanaw gyud guys or masaksihan kung saan sa pagbalhin sa balay kaya pagdayong gud na makita lang na ko na sa mga pictures sa or images na makita niyo dito sa Google. So karon makita na gyud nato sa personal sa on sa pagbalhin. So, excited na ba kamo? Kaya basta ako excited po. So, tara na. In the morning when the sun starts to rise, so mama don't stress your mind. So mama don't. Ito ang site ang balay gikan ito
ang buway. Oh, kulit na pa sa balay. Huwag sa mga. Ang ani ang kuandre sa probinsya. Pwede dayuhan ang balay kung balhin. Di pareha sa syudad mo. Steady lang. Stay put ang balay. Alright.